adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa ugno sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 17 bersikulo 11 ngadto sa 19. Miingad si Jesus sa langit ug miingon, ug karon muanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan sila magpabilin dinhi. Balaang amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala gawas ni adtong tao nga gikatakda nga mawala gayon aron matuman ang kasulatan. Ug karon mo anha ako kanimo, ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila sa hingpit duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong busa, gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man siya iya sa kalibutan, sama nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaana sila diha sa kamatuuran, ang imong pulong kamatuuran. Gipadala ko sila sa kalibutan, sama nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo aron maimo usab sila. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Pag-ampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahuan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa paglimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Umani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing o paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini, makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himua nga magmatidunanon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi, diha sa pagbuhat kanamo, sa pagkabuot sa imong pangandoy, alang sa hustisya o kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara,
Tagai kami sa imong panalangin o kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangin ni ang among mga pamilya o pinuyanan nga naong ta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, o sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma o pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.